Puntos ni Elmer Catulpos. Kumusta mayong adlaw kabrigada? Senior, babay na lang? Sa miaging simana nahimo kitang dinapit sa usa ka panagtigom sa mga senior citizens. Taas ang akong pagtanaw, respeto kanila kay utang nato kanila kung unsa ang atong gi-enjoy karon. Daghan kanila ang gisalikway sa panahon ug naganto sa pagkakabos. Bisan og naa na sila sa gitawag nga sunset years. Isip pagtan-aw ug utang kabubuton ngadto kanila atong isgutan ang pipila ka mga isyu nga ilang giatubang. Atong puntohon. Puntos ni Elmer Catulpos. Unang punto. Dugo, singot ug luha. Kung wala ang gihimong pagpaningkamot kaniadto sa atong mga katigulangan, ato mga lolo ug mga lola na baka kita karon. Malimot man gud daw sahay sa mga nahimo sa mga nauna kanato dinhi sa kalibutan. Labi na mga veterano sa gubat ug sa mga inventor ang ilang gipatuluan og dugo, singot ug luha sa ilang pakigbisog aron masiguro ang atong kaugmaon. Nasuklian ba nato sa insakto ang ilang nahimo? Di ba mura na lang sila mga dekorasyon nga pamatuod sa mga nahitabo sa atong kasaysayan? Puntos ni Elmer Catulpos. Ikaduhang punto. Kinaiyang Pinoy. Nailhan kitang mga Pinoy nga taas ang atong respeto sa atong mga katigulangan. Para kanato ang atong mga lolog lola dunay dakong impluwensya sa pagpalambo sa tagsa-tagsa ka mga panimalay. Naandan natong mga Pinoy gikan pa sa unang panahon, kauban nato sa pamilya ang atong mga apuhan. Apan ang kalidad sa kinabuhi sa katigulangan sa atong nasod nagadepende sa gitawag nga family support system. Ang pamilya ug tibok panimalay dunay dakong papel sa pagsuporta ug pag-amping sa atong mga apuhan. Ato bakining nahatag ngadto kanila. Puntos ni Elmer Catulpos. Ikatulong punto. Mina sa kaalam. Subay sa record sa gobyerno, dunay 7.5 million ka mga senior citizen niadtong 2015 ug mas nagkadaghan kini. Lakip sa maong ihapa mga retirees nga dunay dakong experience sa nagkadaiyang propesyon ug abilidad sa gobyerno ug sa private sector. Apan asa man nabutang ang daghan kanila, nagtambay na lang sa balay nganong dili nato gamiton. Isip mga consultants nga mutabang og plano unsay maayong buhaton alang sa katawhan. Dili ba nga makasusubo nga daghan sa mga elders ang giabandona ug ang uban naginusarang nabuhi, kundili sa mga home for the aged ana agapuyo sa mga kadalanan. Puntos ni Elmer Catulpos. Punto pinal. Discount lang ning panahon sa ilang fading years. Daghan sa mga senior citizen ang nabuhi sa kapobrehon. Dili lang sa walay kwarta, pan daghan kanila ang sinalikway sa mga minahal sa kinabuhi. Swerte ang mga dunay pension, apan ang salapi nga madawat kulang pa para sa tambal sa giantos nga sakit. Kung dunay discount nga gihatag, gatuman ba niini ang tanang mga establishmento? Kasagarang discount ana sa mga malls, dagkong tindahan o restaurants, sa mga sari-sari store o karinderya nga mauray kaya adtuan sa bulsa sa daghang mga senior. Muhatag ba sila og discount? Daghan pa ang angay buhaton aron unta hayahay ang nabiling mga katuigan sa atong mga senior citizen. Naapabakitay panahon. Puntos ni Elmer Catulpos. Ang kada problema na ay mas dakong oportunidad aron matumbok ang tinuod nga hinungdan ug aron makabot ang saktong kasulbaran. Kada usa kanato dunay parte sa problema ug ana usab kanato ang solusyon kung kita mobarog sa atong handom nga kausaban alang sa unsay sakto ug maayo kay uban sa inyong kusog nga makasostener naara na sa leader. Kini si Brigada Elmer Catulpos. Daghang salamat. Barog Jensen. Puntos ni Elmer Catulpos. Ama ng